Executive Director sa Operation Second Chance, planong mga yuugdugang gwardya kundunan ay bagong security agency nga ipuli sa GDS. Ang detalye sa report ihatod ni Ray Pasaporte. Temporaryong gidumala sa Philippine National Police kon PNP ug Bureau of Jail and Management and Penology kon BGMP ang Operation Second Chance sa Barangay Kalunasan, siyudad sa Sugbo. Kini human gitangtang sa lokal nga kagamhanan sa siyudad ang GDS Security Agency niadtong Nobyembre 1 sa gabii nga miresulta sa pagkawagtang sa 214 ka mga gwardya nga mao'y mubantay sa tanang pasilidad nga sakop sa Cebu City Government. Ang PNP ug BGMP kasamtangang nagbantay sa mga kabataan sulod sa pasilidad, mintras tanto nga wala pa magsugod og report ang mga gwardya sa bag-ong security agency nga mupuli sa GDS Security Agency. Sa wala patangtanga ang security agency, upat ka gwardya sa duha ka shifting ang magpulihanay og duty sa pasilidad kang santahas pagbantay sa seguridad sa mga minor de edad nga nag-istar dito. Tinabangay lang ang BGMP o PNP. Sa usa ka shifting na sila upat ka buok nga kuan mo bantay, then another na sad, so mahog sila 8 ka buok. Gawas sa PNP ug BGMP, matud ni Bas Mayor nga dunay mga house parent nga in charge ug mao'y nag-atiman sa panginahanglan sa mga bata. Dugang niya nga dugay na siyang nangayo og dugang security guards apan wala gyud mapun-i apan kun makasugod na ang bag-ong security agency nga mupuli sa GDS nang hinaot si Bas Mayor nga dugangan og mga gwardya. Dugay na gid ko nag-request og kanang additional nga blue guard kay ang usa ka guard ato ibutang sa taas dako man gud kayong area ang Operation Second Chance. So mas nice gud siya nga, and especially kung naatay mga bombing diha, especially mga contrabands. Iangkon ni Bas Mayor, sukad siya ni asumer sa Operation Second Chance ni adtong buwan sa Mayo ning tuiga, duna gihapoy mga illegal nga suway ug pagpalusot sa pasilidad apan nabantayan ug nasakpan kini sa mga gwardya. Sa duha ka suway nga pagpalusot nga nasakpan, nakuhaan ang mga batanon og sigarilyo ug marijuana. Gikan sa gawas nga kuan, then ipasud nila sa Female City kuan. So dugay na sad ko ana nag-request nga patasan ang ato ang kanang kural o kanang butangan siya steel matting para matasan. Matud niya nga nihangyo na siya sa mga opisyalis sa Barangay Kalunasan nga padyutihan og tanod nga mao'y mupuste sa gawas nga bahin sa pasilidad, particular na sa female dormitory nga sagad anha dinha ilabay ang illegal nga ipalusot paingon sa sulod. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.